Welcome back sa TV Radyo Cebu, Toledo. Kining atong ano ning viral karon ning piliin ang Pilipinas. Piliin mo ang Pilipinas usa man yun in town. Ngita ko mga interviewon nga rin nga usa ka lalaki para skining piliin ang Pilipinas. Aw sir, may buntag ya sir. May buntag po boss. Taga ini ka sir. Tinira na unahan. Eskwela pa ka sir. Wala na kay lagi mo yung dato na eskwela. Nahuna di ko marahan dito sa kuano, bukid. Ano ba sama ka dire? Amindra. Kay lagi init kayo. Mao sanog. May ana mo koy pang tanaron nimo sir nga pwede tinga itubihon sir sa gamay lang sir. Okay na. Nang mayroon mga anong piliin mo ang Pilipinas sir. Adi na mga piliin ng Pilipinas kay sa ato kadaghan man nanarga dito. Ako. Ngano man nga diri sa Pilipinas kasi mga klaseng nga trabaho diri sir. Nagko pag sildo diri o sabay re tila diri. Wala. Adi na mahimong dagko still doy kay murakot kay dire. Ayo di ba? Yun sa kuano? No? Unsa man sir nga unsa pa jud mga klase nga pagkakuan diri sa atong Pilipinas sir nga tuod pili pati yung initaw. Init yun. Daghan kina nga abroad ron sir nga anong mga abroad pa mas lang nga na may Pilipinas mong gipili ang Pilipinas. Pilipinas. Buhay tanong sildo ko. Gagmay kayo. Dito sa dagko man. Mao yun din nga ang daghan jud mga abroad biya sa Pilipinas kay dagko kay sweldo sa lain nasod. Mao ginin di maingon nga di gid mahimo nga piliin ang Pilipinas kay gagmay kay sweldo. Magahuna-huna ta kog abroad kaso wala pa ko mag-eskwela kini undang ko. Unsa man kang graduha ron day sir? Grade 8 ta nya nakaundang ko tungod nga UM data sa eskwela ingon si mama. Dahunan ta ko mamraha Asa po ka mararap sir to? sa bukid. Sa init tayo. Mati yan sa. Berarti may pagmangraha lang ta sir. Nya. Okay lang tayo sa kuha. Okay ra Para ka sir. na kita gayong may. Adi ka na suko mo mama na sir. Di Ka mag-eskwela sir. Adi siya man paundang na ko. Kay tungod UM data sa eskwela. Okay, mga lagi. Okay, mga kapirigada dia. Akong giitir ko si sir, pero di jam sa mo kuan. Kay dili ka kapili sa Pilipinas. Tungod kag makit sweldo. Itong kerti panghagua. Oo nga. Kamu dia mga guys. Ay mo pa kung kuha ng piliin mo Pinas, ito mo pilihan ay. Murag yung punggawa, kita rin. Mintras mo yung takit, sila nagbulahan sa tuwa. Pero sildo, ay tubo-tubo. Sige. Ako lang na yung nungon. Salamat kay ni Sir Dungkoy. Ako na ibalik sa TV Radyo